Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 23, bersikulo 13 ngadto sa 22. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an, "Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, gibabagan ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit, apan kamo mismo dili mo sulod o dili mo pasulod sa mga tao nga gustong mosulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, mupanaw kamo sa kadagatan ug mga kayutaan aron pagkabig og tao, og sa nakabig na siya gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimperno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaan. Apan kun manumpa siya tungod sa bulawan nga ana sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaan. Mga buta o mga buang-buang, hain may importante, ang bulawan ba o ang templo nga maoy nakabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kun may manumpa atubangan sa altar, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaan. Apan kun manumpa siya atubangan sa gasa nga anaa sa altar, kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaan. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang altar nga maoy nakabalaan sa gasa? Busa, kun may manumpa atubangan sa altar, nanumpa siya niini og sa tanang gasa nga anaa sa altar. Kung may manumpa sa templo, nanumpa siya niini ug sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kung may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.